Nakuhaan sa video ang pagpangaligo ning mga bata sa sapa nga gikakugang sa mga otoridad. Matud sa barangay nga gibadlong na kuno sila. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa kuha sa Mandaue City Command Center, makita kining yanura nga pagpangaligo nining tulo ka mga batanon sa may Butuanon River. Haduol ra kini sa may Kambugaong Bridge. Dihang nakitaan, gibuyag ang maong mga bata apan wa man kuno mupatuo. Asoy sa kapitan sa barangay, mo gyud na kanang mga batanon nga di gyud nimo mapugngan bisag unsaon og badlong. Nya kanang gahi lagi ulo na mo lakaw iniglakaw sa personnel balik sad sila. Gidiscourage unta ang pagpangaligo sa sapa tungod sa panahon karon. Posibleng mukalit pagsaka ang lebel sa tubig. Paghulagway sa syudad, peligro ang ilang gihimo. Matod ni City Administrator Attorney Gonzalo Maligon, gimanduan nila ang command center ug CDRRMO nga ipabadlong gyud kung dunay mga ligo nga kabataan. Kung maginahi gyud kuno, ipatawag ang ilang mga ginikanan. Lakip ang mga barangay gipang abisuhan na sab kabahin niini aron makalikay sa disgrasya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.